Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon ug wala kanya higugmaa. Ipukus ang imong gugma ngadto sa nahigugma sa imuha. Nagkailata, ikaw akong gihigugma. Ingon ka love kaayo kaniya. Pero ang pangutana, love ba kaniya? Malipayon kaayo siya kung magkuyog mong duha. Wa ba ka makahibaw nga og magkuyog mong duha? Nagpakita siya nga malipayon kunuhay kaayo siya, pero ang kanang iyang gihimo hatik ra. Kay aron makuha niya ang gikinahanglan niya diha sa imuha. Mauna, ug mahigugma ka, ayaw gihurot ngadto sa iya. Kay moabot ang panahon nga masakitan ra ka. Kay ang gugma mura ra na siya sabaw sa tinula. Ug mahurot na ang unod, iyabura. Kay ang gugma mura ra na siya ice. Nga ug naa pa sa salud sarip, perting gahiya. Pero ug hawaso na gani, matunaw ra. Mauna, ayaw pagsalig nga lig-on ang iyang gugma diha sa imuha. Kay moabot ra ang panahon nga matunaw ra. Samot na ug makakita siya ug mas gwapo pa sa imuha. Sama nako nga mautog na. Mauna ug mahigugma ka, pagbilin ug para sa imuha. Kay moabot ang panahon, masakitan ra ka. Lisod ra ba kaining masakitan ka? Kay mawala siya sa imuha, dayon kag pahilak-hilak. Kay ang gugma perting ninduta. Mauna, ang gugma lami ra na siya og permiro pa, pero magkadugay na wa na puro nakapestinyawa na. Karon mga idol, mag shout out sa ta kayo magsige taghisgot aning gugma. Mayroon man gihapon masakitan raman ta. Mauna, mag shout out sa ta. Shout out day ko sa solid na kong supporter. Walay lain, siya si ang Sugo Horror Story. Shout out sa imuha idol. Thank you kayo sa lahat ng pagsuporta mo sa channel ko. Shout out din ni Danilo Ligaspi. Shout out din ni Joey Panerio. Shout out din ni JD Panerio. Ug shout out din kay Corpal Mix TV. Shout out din kay Princess Melche. Shout out din kay Annabelle Vlog. Thank you kayo sa support idol. Ug shout out din ni Madam Shorer idol. Thank you kayo sa inyong support. Ug shout out din sa supporter din na si Regina Plasler. Thank you kayo idol sa inyong support idol. Thank you sa pag-view sa akong video mga idol para angat ng akong mga views mga idol. Salamat kayo. So, thank you sa team ni Danilo Ligaspi idol. Maraming salamat sa team ni idol na nakasupport sa YouTube channel. Maangat talaga yung watch out po. Maraming salamat kayo sa inyo mga idol. Thank you sa support sa inyo mga idol. Ayan, maraming salamat po.